Dayag sa Panagway nga walay kabutangan sa kaguol ang usa ka asawa sa gwardya atol sa iyang pagdangop sa brigada News FM Cebu aron pagpangayo og tabang pinaagi sa brigadahan 1 tahanan. Di pa ning kamutan yun ako, sir, kay uy laing madangpan. Si Nanit Baso Repropunio, asawa ni Maximo Palis Repropunio, kanhi nagtrabaho isip gwardya nga nag-sideline usab sa paghabal-habal driver sa lungsod sa Dumanhog. Matod ni Nanit, natilok ang ilang budget sa pamilya kay dili lalim ang gasto sa pagpa-ospital sa iyang bana ug dunay 3 ka anak, duha niini ang gipa-eskwela samtang ang laing usang anak napugos sa pag-undang-una og eskwela tungod sa kalisod. Ngayo kog tabang para sa akong bana nga naisakit nga kidney stage 5 diabetic og sakit sa iyang kasing-kasing na komplikit na akong bana. Ngayo ta kog tabang para sa iyang tambal sa matag adlaw nga iyang panginahanglanon tungod kay naglisod jud pud mi karon kay siya ang among gisaligan. Nya wala siya trabaho, nya ako pud naa nagatiman niya nga di pud makabasta-basta pud trabaho kay nagatiman ko niya. Nya ang akong mga anak pud nag-eskwela pa, ang duha, ang isa wala na ka-eskwela kay gumikan po sa among sitwasyon. Ay kog tabang kay naglisod jud mi sa adlaw-adlaw po namong panginahanglanon, ilabi na gyud sa tambal sa akong bana. Dunay mga maintenance nga tambal si Maximo sama sa sakit sa kidney, diabetes, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Adlaw-adlaw namong panginahanglan, sir, sa panahon nga naapoy tambal ipapalit niya, di may makapalit og usahay sa iyang maintenance. Gitug-an ni Nanit ang iyang bana maglisod sa pagginhawa ug bag-uhay lang kini nga nakagawas sa hospital, gidid-an una nga makatrabaho gumikan sa daghang sakit. So na siya mo trabaho. Yung ko nga di makapwede pa katrabaho kay lisod man gani kag lakaw. Si Nanit nga asawa mao'y mibarog karon nga padre di pamilya, gikinahanglan niya nga magmalig-on. Usay magsakit na akong dugan. Kinahanglan nga maglig-on ko para sa akong nga anak. Kaya akong bana. Ano yung sitwasyon po karon? Ampo lang po ko sa Ginoo nga iya pong lagruhan ba nga maayo po. Namasin si Nanit nga makakita unta og trabaho nga dako og matabang sa ilang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.